Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sab kami. Mga igsoon, gisaulog karon sa atong simbahan ang pista sa Mahal nga Birhen Maria sa Lourdes. Ang iyang pagpakita didto naghatag nato og dugang palig-on sa atong pagtuo. Sentro sa Mahal nga Birhen sa Lourdes ang pagpahibalo pinaagi ni Santa Bernadette Subero nga dunay kamatuoran ang atong gideklarar nga dogma nga Immaculate Conception. Nagpaila siya nga ako ang Immaculada Conception. Og ang healing sa mga masakiton na hitabo gyud hangtod karon. Mao na nga karon sad gideklarar nga World Day of the Sick. Og ang tanan nga mga masakiton atong iampo nga maayo unta sila sa lawas ug sa kalag. Ang ato sang masakiton nga mga leaders nga natintal sa sala labi na sa corruption o kahakog sa gahom, hatagan unta sa kaayuhan sa ilang sakit na mahimo na silang mga Diyosnon nga mga leaders labi na dinhi sa atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig palit sa atong mga slots para sa atong mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga maluluyon, tabangi ang kahuyang namo nga naghandom sa putli nga inahan sa Dios. Itugot nga pinaagi sa panabang sa iyang pangama, mubarog kami nga madaugon gikan sa among kadautan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Sa pagkabalita sa Reyna sa Siba, sa kabantog ni Solomon, miadto siya sa Jerusalem aron pagsulay kaniya sa malisod nga mga pangutana. Gikuyugan siya sa daghan kaayong mga sakop. Nagdala silag mga kamilyo nga gikargahan og mga pahumot, daghang bulawan ug mahalon nga mga bato, ug sa pag-adto niya kang Solomon, gisuginla niya siya sa tanang mga pangutana nga diha sa iyang hunahuna. Ug gitubag ni Solomon ang tanan niyang mga pangutana, wala gayoy wala matubag sa hari. Ug nakadayeg kaayo ang Reyna sa Siba, sa dihang nakita niya ang pagkamaalamon ni Solomon, ingon man ang palasyo nga iyang natukod, ang mga putahe sa iyang lamisa, ang iyang mga opisyal, ang pamisti sa iyang mga sulugoon, ug ang kahanas nila, ang mga tigtagay sa ilimnon, ug ang iyang mga halad nga sunugon.
ug ang rayna miingon sa hari, matuod gayud ang taho nga akong nabati didto sa akong yuta bahin kanimo ug sa imong kaalam, apan wala ko tuhui ang mga taho hangtod nga mianhi ako ug nakita ko kini. Ang tinuod mao nga ang gisugilo nila kanako wala ragani katunga sa akong nakita ang imong kaalam ug bahandi labaw sa taho sa akong nabati. Bulahan ang imong mga asawa, bulahan usab ang imong mga sulugoon nga kanunay nag-alagad kanimo ug namati sa mga maalamon mong pulong. Dalaygon ang Ginoo nga imong Dios nga nahimuot kanimo ug nagpahimutang kanimo sa trono sa Israel. Kay gihigugma sa Ginoo ang Israel hangtod sa hangtod, gihimo kaniyang hari aron ipahamtang mo ang hustisya sa katarungan. Unya gihatagan niya ang hari ug duulan sa 5 katuniladang bulawan ug daghan kaayong mga pahumot ug mga alahas. Wala na gayoy sama ni adto kadaghan sa mga pahumot kay ni adtong gihatag sa rayna sa Siba kang hari Solomon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang babas na matarong nagabunga sa kinaadman. Ang babas na matarong nagabunga sa itugyan ngadto sa Ginoo ang imong dalan. Salik kaniya ug mubuhat siya. Pasubangon niyang katarong alang kanimo ingon sa kahaya. Masiga ingon sa udtong tutok ang imong katarungan. Ang babas sa matarong nagabunga sa nagasulti sa kinaadman. Ang iyang dila nagabungat sa husto. Ang palaot sa iyang Diyos, ana sa iyang kasing-kasing. Ug ang iyang mga lakang dili masayo. Ang babas sa matarong nagabunga sa kinaadman. Ang kaluwasan sa matarong gikan sa Ginoo. Siyang ilang dalampanan sa panahon sa kalisod. Ug ang Ginoo nagatabang kanila ug nagaluwas kaniya. Gilingkawas niya sa dautan ug giluwas sila. Kami dangop man sila kaniya.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gipaduol pag-usab ni Hesus ang panon sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabta ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Sa pagbiya na niya sa panon sa katawhan ug pagsulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod niining mga panultihuna. Sa inyong panabot sama ra kamo sa uban, mitubag si Hesus kanila. Wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya. Kay kini dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kundili ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab sa lawas. Sa pagsulti ni Hesus niini iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Ug mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang huna-huna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, ug pagbinuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tao ug maoy makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nganong mahadlok manggitag hugaw? Tubag. Kinsa ninyo dinhi ang mukaon gyud og mga hugaw, taas ang kamot. Awa. Kinsa ninyo dinhi ang okay ra gyud moinom nga hugaw ang tubig, taas ang kamot. Kinsa ninyo dinhi ang muhanggap sa hangin na hugaw, taas ang kamot. Ngana di kita ganahan og hugaw. Ngano man unsa may ngano man daig hugaw mosuod nato? Makadaot sa lawas. Mao na siya. Ang hugaw makadaot. Pero para ni Hesus, ang tinuod gyud nga hugaw dili ang mosulod nato kung dili ang mugawas. Saman mutuo mo ni Hesus o dili? Istorya. So, kanaan na ninyong hugaw. Hanggapan na ng hugaw. Kaya di man day makahugaw ang musulod. Nya ang hugaw raman mo'y makadaot. Pasabot, ang tanang musulod nato, dili makadaot kung si Hesus mo'y pasultihon. Nya, mutuo mo ni Hesus. Nawa na, nag-anam, nagkahinay. Ang mugawas mo'y makahugaw. Kaya unsa man gyud tinuod nga makadaot nato. Unsa man gyud tinuod nga makadaot sa atong pagkatao. Ang makadaot sa atong pagkatao kanang makaguba og relasyon. Relasyon ba sa atong isig katao?
Magguba na gani na kana bati na gyud ka nga pagkatao. Mao na si Jesus nakasentro siya ana. Kay kon ighanggap ni mong hugaw, masakit ka. Munindot man noong relasyon. Tanawa di ba? Kanang masakit ka, di ba pinangga kay ka? Sukad pas una kanang mga bata pata. Ugwa ka masakit, sigihan kag sugo. Pero ini kasakit na nimo, palitan pa kag ug di mo kakaog itlog yus manok, lutuan kag itlog sa manok. Palitan pa kag gatas, so makakaon na kanya, palitan pa kag pan nga nindot kay haron lang yung kamukaon, pero guwa kay kon hilabot ka ng gatas wa ka manangid, hapak ko ng baba nimo kaon ka ng pan nga wa gihatag pa nimo, malatusan gyud ka, pero ini kasakit na, oy sus, pinangga kayo. Mauna, ang sakit di ay, apil na sa nang kasakit, dili gid na siya makaguba og relasyon. Pero naa na gani kay gibuhat nga makaguba og relasyon, kana, hugaw na ka. Bisag limpyo pa ka, bisag healthy pa ka, pero makaguba nag relasyon ang imong kinaiya og binuhatan, hugaw ka. Sa ato rong mga politicians, unsa man sila, limpyo, hugaw. Ato mga politicians ba, gikas nasyonal hangtod sa barangay level, unsa man sila, ay nun talang, unsa man sila, kadaghanan hugaw o kadaghanan nila limpyo? A or B? Og gani, kadaghanan hugaw. Kadaghanan hugaw. Gilingi ay mong tupad. Ing na limpyo ka. Limpyo ka. Kinsang mga asawaha dinhi nga limpyo gyud og relasyon sa iyang bana kanang di gyud mangaway ba ta sa kamot. Pulos mo hugaw. Kinsa sang mga banaha dinhi nga limpyo gyud relasyon sa iyang bana as iyang asawa, duwa gyud siya masuko, wa mangaway tas kamot. Trusan. Kinsang paria dinhi nga wa gyud wa gyud makapasakit sa iyang parisyoner tas kamot. Ingon sa ka otros ka paria ka. Dunay duha sad ka klase sa mugawas nato. Naay hugaw tungod kay ang migawas nimo, hugaw gid siya. Duna say mugawas nato nga limpyo pero hugaw ang iyang dating ngadto sa usa ka tawo tungod kay kining tawhana hugaw o kasing-kasing. Nakuha mo? Kaya ang hisgutan diri ni Jesus, ingon man siya, kana bitawng mga kalaway, kaulag, pakighilawas, pagpamaka, kasina, mga hugaw gina sila. Kung mugawas na nato, hugaw na ginadaan. Pero unsa man sa mga limpyo, gugma, kaluoy, kamanggihatagon, kamapasayloon, pero dunay usahay nga mubuhat ka ana labi na ng pagka maluluyon, ang dating ngadto sa imong gikaluyan hugaw na nga buhat. Kasuway na mo nga nahimong hugaw ang imong kaluoy, ang imong kamatinabangon nahimong hugaw, kasuway na mo ana. Pananglitan ron. Pananglitan. Ang imong bana gikulata kag maayo, nya imo ra siyang pasayloon, nya moabot da yung imong ginikanan, nanong nang lagom ng imong naw, kulata ko sa kong bana ma, nya ikiha na, ayaw lang oy kay ako naman siyang gipasaylo. Unsa may bation sa imong mama, moingon siya buang man di ka. Sa ato pa nahugaw ang dating sa imong pagkamapasayloon,
nahimo kang hugaw. Kanasan ka matinud-anon? Kanang ang tinuod gi imong isulti ba? Di, suway ko no. Kanang tinuod gi imong isulti. Nawa, di ba? Patyon yung kasuban. Nanong namatay man si Jesus, kaya nagsulti sa tinuod. Nya ang iyang gisulting kamatuoran, hugaw man para sa naminaw. Di man sila ganahan, giluod man sila. Nya magsige magisag sulti, agi patay. So kung ang ato ganing gisulti limpyo, pero ang dating dito sa uban hugaw, ayaw kabalaka. Ayaw gyud kabalaka. Kung maguba ang atong relasyon tungod lang kay nagsulti tas kamatuoran, nagsulti tag unsay matarong, ayaw kabalaka. Relax lang. Mabitan na ka na mga asawa padir, unsaon ako pag-usab ning akong bana nga bisyoso kayo nako, relax lang. Wa man ka mo magkuyog og bisyo. Di ba? Nangabit padir, wa man ka mangabit. Wa, relax lang. Palahubog kay akong bana padir, wa man ka maghubog-hubog. Wa, relax lang. Musuyop akong bana padir, wa man ka musuyop. Wa, relax lang. Di ba? Kay wa man ka mahugaw, siya na may hugaw. Nangabit akong asawa pa dir, nabuntis pa gyud. Wa man ka mangabit, wa, dawata lang. Di ba ana? Lami king patyon pa dir, aka na hugaw na ayaw idayon. Mahugaw na ka ana. No? Anaon ra na siya? Siaw kay akong anak pa dir, badlungon kayo. Ikaw di makakasiaw, dili. Pasaylo ala na, anak guna nimo. Di ba? Kanang dili mo palit og slat, unsa man na siya, limpyo, hugaw. Kana bang naa kay kwarta niya, di jud ka mo palit og slat, magsika ka unya-unya. Kana hugaw gyud ka. Ngano man, mas nindot ang imong relasyon sa imong kwarta kaysa relasyon nimo sa simbahan. No? Hay may maayo ninyong huptan ang relasyon nimo sa imong bahandi o relasyon nimo sa imong simbahan. Kinahanglan way mo uli karon nga dili mo palit og slat. Kanang impeachment ron nga ilang ipasakab nasad batok sa Vice Presidente, unsa man na, hugaw na o limpyo? Mahala mo diya. Nay nisulti nako, bana-bana ranuning iya. Usa siya ka lawyer, ingon siya kadtong impeachment pa der adtong last year nga gihimo nila sa Vice Presidente, ni gasto tog labing minus 1 billion. Nya ang ilang gigukod ang 125 million nga confidential fund. Ang ayan ka kang mogasto 1 billion para lang imong yung sulbaron ang 125 million nga kadudahan. Mura masaganag na inangutang nimo 1,000 nya imong gikihan, ni gasto kag 1 million para makabayad lang siya sa 1,000 pagkadakuan nimo alkanse ana. Nya karon sa kuno og madayon na sa ni nga maong impeachment, mo gasto na sa kuno ning labing minus 1 billion na sad. Gasto kag 2 billion para las 125,000 nga gihukma na sa kuwa nga way problema. Mura magausik-usik ta sa atong panahon, gausik-usik ta sa kwarta, unya giguba nato ang atong relasyon isip mga Filipinos. Guba na kaing ilang relasyon, lata na kaing relasyon sa atong mga politicians karon. Ngano man, nanggawa sa ilang bakba ang mga hugaw, kasina, kadaw, kahakog, kabakakon, pagkakawatan. Mao ni rin ang gawas,
mo nang nahugaw kita. Bisan atong palibot, hugaw kayo, daghan kayong basura, mahipos. Kabantay mo? Purting basura ron, hain naman ang atong tighipos o basura. Kinsa may atong basuriro. Ang mga politicians nga atong gi-elect, sila mo'y atong basuriro. Sila mo'y tig-alagad unta nato. Pero wa na sila maghikutar aning mga basura, kining mga garbage disposal, kining atong mga drainages nga clog up na kaayo, kining atong mga sapa nga hugaw na kaayo, atong mga dagat nga hugaw na kaayo. Wa na sila anak makatagad nga naman gasigi sila tagad sa ilang bulsa nga butangan yung kwarta kahakom kadao og labaw tanan pagkabisyoso, kalaway, drugas, sex, kalaway. Daghan nila ingon ana. Tanawa ng mga politicians nato nga buutan nga tinuod gyud nga moalagad, limpyo. Ang una gyud mahitabo, mo limpyo dayon ang lugar nga ilang gialagaran. Mao ginay unang timaan sa mga tao nga dunay kalimpyo sa kasing-kasing. Ang iyasang palibot malimpyo. Mo na ningon si Jesus, limpyo hiusa ang sulod, malimpyo ra na ang gawas. Unsa may tan-aw nimo dinhi sa atong parokya, limpyo o hugaw? Di kay tanto. Pero limpyo. Limpyo. Mo na di sad kay tantong hugaw ang atong kasing-kasing. Gipakalitan mig anhi ni Bishop Abit gahapon sa buntag. Bishop Abit kanisa sa Bishop Abit no kusog sa ni siya mo surprise. So ato na lang ginang shout out din he. Shout out Bishop Abit oy. Ning kalit siya ari diri koyog si Father Ado og uban yang driver kay magmisa didto sa Katmon. Dito ra ba ko sa akong kwarto na haigking ko. First time ko nakadungog aning akong secretary si Remy aning ang tingog ba ni kusog kay hinay ni kay tingog. Mura mo ni siya Pader, anang Pader, anang Pader. Ano, nas Bishop Abit sa sulod. Basta igking nga hinon ako, wa ko kailis oy nag-t-shirt ako. Mag-ilis magita ko matubang kog mga tao kay pare ko taon ko dali kog ilis tungod sa akong pagdinali-dali waday ko kailis ang atubang ni Bishop Abit. Ingon ni Bishop Abit bay papangihi ako bi kay nga ganing kahiyong kay ko. Hapit rak ni diri kay on naam say nagamit ito CR sa ubos niya gauwan sa di sad gagamit sa atong public CR. Ning sakas taas ako dito na sa taas rakinom ko ay unsa ka turong akong CR dito. Sakal siya ganito. May gani kaya pag ending ni Ingos Bishop, limpyo imong kwarto. Huwag mga gamit. Limpyo. Ganahan ko ani, limpyo. Tanaw siya sa akong katri, banig sa ito. Okay. Saong na itong uban ba eh. Huwag man ay, di magkaya na magamit. Nakabitaw Bishop. Pero uwaw biya kaya ko. Limpyo ko no. Mao na ang nakita niya limpyo. Nako, unsa ka no pag-abot niya nagkatag ang tanan, mayingon gito sa Bishop Iniglakaw, hugawan man din sila din. So congratulations kay nang limpyo mo ha. Magway ni kon. Lipay. Mao na siya ang sakit. Ang sakit sa lawas bunga na sa kahugaw nga niya sa atong kasing-kasing. Ay mugkabalaka, masakiton ka, mukaon kag hugaw, nya ingo ka mamatay niya ko pader. Okay ra ginagmamatay ang imong lawas basta limpyo ang imong kalag. Nganuman ang atong lawas lumalabay. Ayaw kayo diha pag sentro. Ayaw kayo limpyuha ang lumalabay. Ang limpyuhag maayo ang dili matapos o unsa may di matapos ang atong kalag. Magunsa maglimpyo kay kaglawas pero ang imong kalag giud tungod sa kadaghan sa mga sala. Kada usa ka sala usa na kaud. Di lingi ay mong tupad. Ing napila ka bukod na ani mo ron. Napila ka bukod basig tipunog na tanan. Ana. Nya manganak pag ginangod pananglitan
ang ud sa kalagot, naglagot ka sa imong ugangan, gipunan pa ginas imong kalagot sa imong mga bayaw. O sa kaod nga yilo-yilo tingali ang kolor ana, daghan sila. Nya lain na sang od, ang od sa kaulag. Basig ang kolor ana may pagka orange-orange. Nya naulagan ka sa imong kabit, naulagan pa gyud ka sa inyong maid, naulagan pa gyud ka sa imong sekretary. Di daghan na sad kag mga orange-orange nga od. Nya kana na sang kadaw, basig ka ng kadaw. Unsa kay kolor na brown. Ana nga od. Nya wa ka manghatag ngadto sa imong office mate nga naglisod. Wa ka manghatag sa imong silingan, wa ka manghatag hasta pagani sa imong ginikanan, porti nimong dawa or sa imong ugangan or sa imong umagad, daw kay kastanan. Porti daghan ng od nga brown. Nya magtipo na sila tanan, porti na gindaghan ng od nimo Pero porti limpyo has imong lawas, na limpyo kayo. Mao nay gipasabot ni Kristo. Manggawas gan gikan sa imong bakba og sa binuhatan, hugaw gyud katan-awon sa Dios og sa tao. Mo na sa atong healing mass karon pinaagi sa Birhen sa Lourdes, naman niya tay simple nga healing rite unya. Hunahuna gyud nga ang atong ipahil sa mahal nga Birhen Maria sa Lourdes mao ang atong kalag. Hunongo na nato, patio na nato ang mga ud sa sala. Aron di ta maganto sa impierno nga matod pa ni Hesus, ang kalayo dili mapalong ug ang mga ud didto dili mamatay. Ngilo no. Gina nindog na ta. Mga igsoon alang sa mga Kristiyanos, ang atong kaayuhan anaa sa Dios. Busa isip mga masakiton sa lawas ug kalag, malaumon kitang muingon, amahan putlia ang among mga kasing-kasing. Amahan putlia ang among mga kasing-kasing. Nga ang simbahan sa kanunay mabag-o ug maputli pinaagi sa mga pulong sa ebanghelyo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan putlia ang among mga kasing-kasing. Nga pinaagi sa atong mga buhat sa gugma, madala nato ang paglaom ngadto kanila nga nawad-an niini, magampo kita sa Ginoo. Amahan putlia ang among mga kasing-kasing. Nga ang atong mga kasing-kasing mapuno sa matinud-anong tinguha o pagkinabuhi alang sa usag-usa, sa ingon magsimba kita sa Dios diha sa espiritu ug sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Amahan putlia ang among mga kasing-kasing. Nga ang mga masakiton ug ang mga himalation hupayon sa amahan pinaagi sa iyang gugma ug kaluoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan putlia ang among mga kasing-kasing. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan putlia ang among mga kasing-kasing. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan putlia ang among mga kasing-kasing. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan putlia ang among mga kasing-kasing. Nga ang namatay na itong mga kaigsuunan, motipo na sa tinuod nga pagsimba dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan putlia ang among mga kasing-kasing. Langit nung amahan, dawata kining among mga pag-ampo, nga among gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
kahampuran, nahimong amungga sa karon, putli ug hingpit ug takos gayon sa imong kahalangdon. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapasalanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Hesukristong among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan,
niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, ni Alberto ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matumal ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalangon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsunod. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan.
Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanila. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, ginaway, nagalawat kanimo, apan mamunong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa
sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Berhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kadtong dunay mga sakit ari mo sa tubangan, ang way sakit ay lamog ari. Para sa atong healing. Okay, so atong ipandong ang atong mga kamot, extend atong mga kamot ngadto kanila. O Ginoong Hesus, among manunubos ug among igsuon, patalinghogi ang among pagampo. Tanawa nga mahigugmaon kining imong katawhan ug tabangi sila dinhi sa ilang mga sakit ug mga balatian. Bendisyon ni sila sa mga gasa sa imong espiritu. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Berhen sa Lourdes, hatagi sila sa kaisog sa pagpasan sa imong krus ug dad-a sila pagbalik ngadto sa hingpit nga pagkaayo sa lawas ug sa kalag. Ginoong Hesus, kining grasya sa kaayuhan among gipangamuyo diha sa imong balaang ngalan nga nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo, Nga naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinis sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ipasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Berhen sa Lourdes, Iampo mo kami. sige, pamalik na mo sa inyong gilingkuran. Naot unta buhi pa mo sunod tuig. Manglingkod usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaayuhan nga Dios nun, healing. Mahitabo ra ni kung ato yung unahon paglimpyo ang atong mga kasing-kasing, dili ang atong lawas. Salamat sa mga limpyog kasing-kasing ug nahimong mga manggihatagon. Ang atong mga slots mao'y timailhan sa atong kalimpyo. So ang atong grace karon, ang atong halin iabot nag 173,511 ka slots, naapay 526,489 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC para sa ato mga projects dinhi niabot nag 97,746 ang atong halin, na pay 2,254 ka slots na lang ang nahibilin tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge na tag 16,200 per challenge. Ang atong DPR nagpabilin nga 34,649 ka slots ang atong nadawat, niya good for 57 kabalay ni siya. Niya kay gi-adjust naman to nato, nahimo namang 75. So sa 57 og sa atong 34,649 ka slots,
murag kuwangan patag mga 810 ka slots para magkatugma ang iyang presyo ang cost. So sige lang kitag palit og slot aron mahuman ta gining 57 ka balay. Atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Pahinomdom unsaon pagpalit og slot. Una, diha sa atong opisina or diha sa mga lamisas gawas, makapalit mo diha, or sa atong bank accounts pwede nyo i-deposit, pwede sad mo i-online ang pag-deposit. Kanilang gisunda ang niya sa atong screen. Ang wa sa atong screen ayaw na lang gamita, ha? Nya ikaduha ang atong ikatulo ang atong GCash accounts nga niya sa atong screen. Ang mga GCash accounts nato available pa hangtod karon. Ang ako open pa pero hapit na sad mapuno. Pero sige lang, open pa siya. Nya dayon pwede sag ikwarta padala. Kanira sa gyapong mga ngan dinhi mo'y atong gamiton. Ayaw mo gamit sa laing mga ngalan. Salamat kayo. Pahinomdom nga karong February 18, sunod nga Miyerkules, mao na ang atong Ash Wednesday. Kinahanglan kitang tanan magpa-badlis katong naa sa age of reason, kay ang timaan ana gidawat nato ang atong pagka gikan sa abog ug sa abog tamo pauli. Ngunay mo signal nato nga kining buwan sa panahon sa Kwaresma ato nang hinumduman kanunay nga abog ra gid ta. Nya grasya ra gyud Ginoo nganong buhi patahangtod karon. Unya katong no ay mga lukay nga wa nabindisyonan atong niaging tuig, i-remit lang na dinhi sa atong simbahan ang inyong mga lukay nga nabindisyonan niaging tuig kay ato nang sunogon aron ang iyang abo mo'y atong gamiton sa pag impose og ashes. Ang atong mass wedding karong July 18, 2026 palihog og tabang sad nga malampuso ni nagkinahanglan tag 163 ka mga couples atong kaslon kanang nagpuyo-puyo, labi na ginang nagpuyo-puyo og 5 years above, nya 25 years old above na sad sila atong kaslon, hasta sa na mga civilly married people. Ato yung hinumduman nga kanang pagpuyo-puyo makapa-impyerno gina siya. Posible pang maapil ang ilang mga anak kay matakod maginang sala. Muna peligro kayo ang impyerno. Nya padayon mog support sa akong YouTube channel kaning Padriciano Obod. View, like, share ug subscribe kada adlaw. Kay makatabang na nga mahatagan na to og maayong pagtulunan ang atong kaigsuonan. Nya sa ato sang simbahan makatabang sad kay kada ninyo view, like ug share na ama sa nay monetary nga ihatag i-share nato ang YouTube. So mo na buhaton ha. Nya ampo ta nga kining ato rong padayon nga paningkamot nga maarang-arang ang atong simbahan matuman. So ang ato rong atubangon nga proyekto mao ang bell tower, ang atong adoration o naay bag-o natong gi-envision karon nga maghimo ta og katong covered court. Bisag atop lang og haligi o sa bahalag way flooring kay sa siging uwan labi na panahos atong pista pohon sa July, ang siging uwan-uwan may nang naatay kapasilungan nga dako-dako nga makatigom ta didto kaysa sige lagi tagkabasa, no? Nya okay mo ana? Nya unsa may pasabot ana? Slat. Sige na, manindog na ta. Kamao mo dayon mo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma
kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Atong isinggit sa makatulo, Viva Virgen sa Lourdes! Viva Virgen sa Lourdes! Viva Virgen sa Lourdes! Viva Virgen sa Lourdes! Atong pakpakan ang mahal nga Birhen Maria. Maria Reyna sa Pilipinas, panalipli kami sa mga katalagman. Aga ka kami ato sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Paminawa kining among mga pag-ampo, nagikan gayud sa kasing-kasing namon. Mga pagtuaw, panimbasog ug pagpangaliw po,